Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang gabi sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kahandusan ng istasyon nga hindi pa narehistro. Mga kahandusanan, may liter sender tayo ngayon na taga Purok Puyuhon, Butuan City. Mga kahandusanan, ito po ang kanyang soliran. Magandang gabi sa inyo, Ate Laika Bern. Ako di ay si Maribik na lumulupyo sa Purok Puyuhon, Butuan City. Ang problema ko po, Ate Laika Bern, kabahin po ito sa aking anak. Ate Laika Bern, naglagot jud ko ug maayo sa akong anak. Kundis anak ko siya, giaruga na ko siya maayo, gipa-eskwela ug maayo, Ate Laika Bern, natingala na lang ko. Niya nakatapos siya og college, Ate Laika Bern. Diha pod nito nga ang iyang tinuod nga kinaiya, Ate Laika Bern. Ambot nga nung nakahimo siya sa ako ug pagkontra nga nakatapos na siya og college. Ang iyang course, Ate Laika Bern, education, teachers ang iyang gikuha, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, sa panahon siya nagkinahanglan og inahan, na ako kanunay sa iya nagpaluyo. Nganong naabot man sa punto, Ate Laika Bern, nga sa ayang pag-eskwela, naaman ko nagpaluyo. Walay human, walay pigil nga pagsuporta sa iyang pag-eskwela hangtod sa pagkahuman sa college, Ate Laika Bern. Nabot kit sa punto, Ate Laika Bern, nga nabuntis siya. Duha-duha gid ang akong pagdawat, Ate Laika Bern, gumikan sa akong pangandoy niya nga makahuman. Kaysa ingon pa niya, Ate Laika Bern, kung makahuman siya, mahawas daw mi sa kalisod. Tinuod yun, Ate Laika Bern, lisod jud mi kaayo. Sa panahon nga nag-eskwela siya, Ate Laika Bern, nalulunggid ko sa utang sobra. Ambot nga no, Ate Laika Bern, nga maumang gyud ang iyang gibalos nako. Nga maayo mangunta nako siya pagpasunod. Suporta nga taman-taman sa iyang pag-eskwela kay aron lagi daw mahuas mi sa kalisod kung siya ang makatapos og eskwela. Ate Laika Bern, maayo ba kini ang iyang gibuhat nga pagbalos diri nako? Nga wala man sab ko, Ate Laika Bern, sobrang nga nag-asa kay gumikan lagi. Naaman siya pangandoy sa iyang kinabuhi. Mao nang gisuportaran gid nako siya og maayo. Niabot kit sa punto, Ate Laika Bern, nga nabuntis siya, nakaanak siya, Ate Laika Bern. Sa panahon nga nabuntis siya, nga nakaanak siya, nakahuna-huna siya og hawa sa among kaugalingon. Nakaako na siya og paglahi karon og puyo, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, natingala ko niya nga gikontra ko niya hantud karon. Og niabot gid sa punto nga hapit gud mi nagkadumog niya kay nisukol gid siya nako og gitubag-tubag gid ko niya, Ate Laika Bern. Wala gid siya'y utang kabubuton sa ako nga iyang inahan. Ate Laika Bern, maayo ba kini ang iyang gibuhat nga iya man kong giaway? Hantod karon, Ate Laika Bern, pila na katuig nga wala gid siya nakigtingog sa ako. Ambot unsay ang gayna kong buhaton ani niya, Ate Laika Bern.
Mao nang nakahuna-huna ko og pagpadala og sulat diha sa kandusanan, kan aron ko tagaan og pagtagad og kalinaw sa akong huna-huna ug kasing-kasing. At ilay ka burn, unsay may angay na akong buhaton ning akong anak nga musukol man siya nako. Hantod gani karon at ilay ka burn, nagdumot jud siya nako. Lisod man pod og ako at ilay ka burn ang muduol niya nga ako man ang iyang inahan. At ilay ka burn, dako jud kaayo kog kahiubos niya. Abi manggod nako at ilay ka burn nga makatapos siya og eskwela nga matabangan ko niya. Niabot man gyud ay sa punto at ilay ka burn nga nakalimot da isa sa iyang mga saad diri nako. Ug nalimtan na niya ang akong mga paningkamot nga para niya. Nalubog ko sa utang tung panahon nga nag-eskwela siya at ilay ka burn. Sobra ka sakit jud kaayo ang iyang gibuhat nako. Nga gitubag-tubag ko niya. Kabalo na siya magtubag-tubag sa ako at ilay ka burn, gumikan natapos na siya sa pag-eskwela. At ilay ka burn, ambot unsa na lang angay na kong buhaton. Mao nang ni distansya na lang gid ko sa iya at ilay ka burn kay gumikan aning iyang gibuhat diri nako. Nga punto magid siya kamaldita. Di gid nako makaya at ilay ka burn. Gipasunod maginunta nako siya og maayo para kasunod siya og maayong pamatasan ug maayong kinaiya. At ilay ka burn, dire lang kutob taas pa magid unta na ang akong suliran pero sobra kataas ako na lang putlon ang ako ang kaagi. At ilay ka burn, salamat sa pagbasa sa akong sulat and more power sa iyong istasyon sa kandusanan ug salamat sa iyong pagtagad. Ug mangayo kog advice diha ninyo ug unsay angay na akong buhaton. Maayong gabi diha kanimo Maribik. Ang problema nimo kabahin kini sa imong anak nga gikontra ka nga maayo man ang imong pagpasunod diha niya. Gisuportaran nimo og maayo nga wala niya gitagaag pagtagad ang imuhang kaayo diha niya. Ang angay nimong buhaton Maribik sa imong anak, ayaw siya tagaipod og pagtagad. Ginikanan ka na akay katungod. Unta nga mo disiplina pero taas naman kaayo siya. Ang istorya pa nila taas na og sungay kanang imong anak kumika na siya naho tapos no. Ana na lang siya. Ang advice nako da nimo, ayaw siya tagay og pagtagad kay ginikanan ka. Si kinsa man siya nga nakalimot siya sa iyang mga saad diha nimo, ayaw na lang siya tagay pagtagad. Distansya niya. Kay usa man nato nga mao na man ginang kinaiya, di na magid nato mausab. Ampo na lang sa Ginoo nga landagan ang iyang huna-huna nga mausab siya. Nga maabot ra ang panahon nga moduol siya diha nimo. Maura ka na ang akong ik-advise diha nimo Maribik. Salamat sa imong pagpadala og sulat diri sa kandusanan nga
Unsaon man nato nga kanang imong anak dili na magid mausab, no? Ug maayong gabi sa iyong tanan. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Ahinuhon. Daghang salamat.